The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 55:8-9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts are not your thoughts. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me, if you seek me with all your heart. Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. Matthew 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit it shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh a word against the Son of God, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. John 3:5-7. Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon kung ana pa kita mga sala nga anaa sa atong kalag, kay kini mahimong babag. They become barrier to our study of the Word of God. Busa, let us use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, rebound technique. 1 John 1:9, nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, giawhag ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa imong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:3,
Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makong sapadin hining among dapit nga tuon kami sa imong mga pulong. Salamat o Diyos ni ining lain nga adlaw nga imong dugang sa mong kinabuhi. Kiniti mailan nga ana kapay plano sa matag usa kanamo. Salamat o Diyos nga imo pa kami gipabuhi ang tuni gayuna. Askil pa mong panglawas o lanti pa nga mong pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos ni o Diyos. Uban ni kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong ni adlaw. Pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga mga babagan niya sa mga nauna karon at lagi kami ni anang concentration sa imo igatudlo kanamo ni ining adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome na usab sa atong Bible study through the YouTube o kaninyong mga suki na o mga kaigalaan, mga subscribers o ang atong mga kaigsunan diha ni Kristo. Welcome. So karon magpadayon kita sa atong, by the way, ang atong uluhan mao gihapon, the study of basic doctrines. Ang pagtuon bahin sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. O atong gibiyaan kagahapon ang bahin ni adtong katluan siyam ka mga gipagsangkap sa Dios kanato mga magtotoo. At the moment of salvation, gihatagan kita niining 39 irrevocable absolutes o anay usa nga revocable absolute. So, unsa man kining mga irrevocable absolutes? Ato naman gituki kagahapon. Ako gani kang gitagaan sa mga bersikulo nga naga-support niini o let me see, hain ka naman din hinata sa 14th. Okay, niya nata sa ika-14 nga irrevocable absolute. Now, nagaingon kini. The believer is guaranteed a heavenly citizenship based on reconciliation. Og naman na sa Filipos 3:20, Lucas 10:20, ug Epeso 2:14 ngadto 19, ngang magtotoo gigarantiyahan sa langit nun nga citizenship, okay? Heavenly citizenship. Ang gibasihan nini mao ang pagpasiguli na kanato ngadto sa Dios. Pinagi sa buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Kristo dito sa cross. Okay? Ug mao kana ang ika-14. Ang ika-15 mao kini. Ang magtotoo palingkawas na siya gikan sa gingharian ni Satanas. He is delivered from the kingdom of Satan. Ana ka na mabasa sa Kolosas 1:13, Kolosas 2:15. Okay? Ang sunod nga irrevocable absolute. The believer is transferred into the kingdom of God. Ang magtotoo gibalhin na ngadto sa gingharian sa Dios. Kolosas 1:13. Unya ang sunod
ang magtotoo karon on a secure foundation na nasa pagkasiguro ang iyang katukuran diha. Primero Corinto 3:11, Primero Corinto 10:4 o Episo 2:20. Now, ang sunod din nga irrevocable absolute, ang matag magtotoo gasa kinigikan sa Dios nga mahan ngadto kang Ginoong Jesucristo. Every believer is a gift from God the Father to Christ. Na mabasa sa Juan 10:29, Juan 17:2, 6, 9, o 11-12, o versikulo 24. So I hope nagsunod kanining pagsuwat nining akong ipangdiktar. Sunod, ang magtotoo gilingkawas na siya positionally gikan sa gahom sa kinaiyang makasasala. Is delivered positionally from the power of the old sin nature. Roma 8:2, Pilipos 3:3, Kolosas 2:11. Sunod, ang matang magtotoo kanang tudlo na, is appointed ingon nga sacerdote unto God. We are a holy priesthood, 1 Peter 2:5 ug 9. Ang ikaduha, we are a royal priesthood, 1 Peter 2:9, Revelation 1:6. Okay, so duha kining appointment as a holy priesthood ug ang holy kining royal, holy priesthood ug royal priesthood. Arianon ug binalaan nga saserdote. Okay, ang sunod nga irrevocable absolute, ang magtotoo mudawat, o niya nang higayon nga siya naluwas, mudawat o midawat sa kanang dayon ng kasiguruhan, eternal security. John 10:28-29, Romans 8:32, Romans 8:38-39, Galatians 3:26, ug 2 Timothy 2:13. Ang sunod, ang magtotoo gihatagan na kini siya og kasayon sa pag kanang access. I don't know how to translate this in Visayan, basta ang punto din mo nga the believer is given access to God. So ana siya kay gayunan nga makaduol sa Dios. Romans 5:2, Ephesians 2:18, Hebrews 4:16, Hebrews 10:19-20. Ang sunod, ang matag magtotoo is ana sa sud sa gitawag og much more grace, care of God. So, I repeat, every believer is within the much more grace, care sa Dios. Romans 5:9-10. So, kita kanang tumong na sa iyang gugma, Episo 2:4, Episo 5:2. Ikadua, kita na karon ang tumong sa iyang grasya alang sa kaluwasan, Episo 2:8-9, for keeping, pagtipig, Romans 5:2, 1 Peter 1:5, o for service, alang sa pag-alagad, John 17:18, Ephesians 4:7, o for instruction sa kanang tudlo, for instruction, Titus 2:12. Ang gawas pa nini, kita
mga tumong na kita sa iyang grasya, sa iyang gahom. Objects of His power, Ephesians 1:19, Philippians 2:13. Sunod, we become objects of His faithfulness sa iyang pagkamatinumanon, Philippians 1:6, Hebrews 13:5. Sunod, mahimo na kitang objects of His peace sa iyang kalinaw, John 14:27. O kita nahimo ng tumong sa iyang consolation, iyang paghupay kanato, 2 Thessalonians 2:16. O kita nahimo mga tumong na sa iyang intercession, sa iyang ampo alang sa atong alang kanato, Romans 8:34, Hebrews 7:25, Hebrews 9:24. Now, ang sunod nga irrevocable absolute, ang magtutuo karon, mudawat na siya sa panulundon o inheritance, ingon nga kanang heir, nga siya manununod na, heir of God and joint heir with Christ. Romans 8:17, Ephesians 1:14 and 18. Okay, sunod nga irrevocable absolute, ang matag magtutuo anaa na siya'y bag-ong kahimtang diha ni Kristo, a new position in Christ, Ephesians 2:6. So kita, we are now partners with Christ in life, Colossians 3:4. O gawas panini, we are partners with Christ in service sa atong pagpangalagad, 1 Corinthians 1:9. O gawas panini, kita mga magbubuhat, workers together with God, 1 Corinthians 3:9, 2 Corinthians 6:1. O kita mga ulipon sa bag-o nga saad, new covenant. We are servants of the new covenant. 2 Corinthians 3:6. Anya, ay mo kita mga embahador. 2 Corinthians 5:20. Living epistles, 2 Corinthians 3:3. O kita servants of God, mga dili man ulipon kining servants, no? Magsisilbi, mag-alagad, mag-aalagad sa Dios, servants of God, 2 Corinthians 6:4. Ang sunod nga irrevocable absolute, kitang mga magtutuo are recipients na sa eternal life, John 3:15, John 10:28, John 20:31, 1 John 5:11-12. Sunod nga kanang ang atong irrevocable absolute, kitang magtutuo is created, or a believer is created a new spiritual species, 2 Corinthians 5:17. Ang sunod nga irrevocable absolute, ang magtutuo kahayag na diya sa Ginoo, bahin na siya sa angelic conflict, niining langit nung away, Ephesians 5:8, 1 Thessalonians 5:4-5. Onya, sunod ang magtutuo nadugtong na siya ngadto sa Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. We are in God. Ephesians 4:6 kanang giingog, we are in God. And then we are in Christ, John 14:20. Onya, Colossians 1:27. So kita na himong sakop sa iyang lawas, 1 Corinthians 12:13. Sanga na kita sa iyang vine, we are a branch in the vine, John 15:5.
a stone in the building. Ephesians 2:21-22, 1 Peter 2:5, a sheep in the flock. Okay? Karniro diyan sa panon. John 10:27-29, a portion of His bride. Bahin na kita sa iyang pangasaunon. Ephesians 5:25-27, Revelation 19:6-8, Revelation 21:9. O gawas pa nini, kita nahimong saserdote sa gingharian sa mga saserdote, a priest of the kingdom of priests. 1 Peter 2:9. Now, sunod, in the Holy Spirit. We are in the Holy Spirit. Diya sa Espiritu Santo, Romans 8:9, kay ang Espiritu Santo anaaman diha kanimo. Now, sunod nga irrevocable absolute, ang matag magtutuo modawat recipient of the ministries of the Holy Spirit. Ang mga ministry sa balaang Espiritu Santo, siya na tao na diya sa Espiritu, John 3:5-8, gibautismuhan siya sa Espiritu Santo. Ang mga buhat 1:5, 1 Corinto 12:13. O gawas panini, gipuyan na siya sa Espiritu Santo, John 7:39, Romans 5:5, Romans 8:9, ug uban pa. Gawas panini, gitimbrihan na siya sa Espiritu. 2 Corinto 1:22, Episo 4:30. O gihatagan na siyang spiritual gifts na o sa kini sa irrevocable absolutes. Given spiritual gifts, 1 Corinthians 12:11, 1 Corinthians 27-31, 1 Corinthians 13:1-2. Now, ang sunod nga irrevocable absolute, ang magtutuo gi kanang himaya is glorified. Romans 8:30. Sunod, ang magtutuo, kumplito na siya, hingpit na siya diha ni Kristo. Colossus 2:10. Sunod nga irrevocable absolute, ang magtutuo is possessor of every spiritual blessing. Mudawat na siya sa tanan o ang matag espirituanong panalangin nga ihatag na dito sa gihatag kaniadto sa kaniadtong wala pa ang tanan. Blessing granted in eternity past, Ephesians 1:3. Now, hapit ito mahuman ini. Ang sunod nga irrevocable absolute, ang magtutuo midawat, yan ang higayon sa pagaluwas niya. Ang magtutuo midawat o tawanong espiritu along with the Holy Spirit, of course. Romans 8:16, 1 Corinthians 2:12. O niya, ang sunod, ang magtutuo gipapas na. Gipa na ang tanan niyang mga sala o mga kalapasan. The believer has all sins and transgressions blotted out. Isaiah 43:25, Isaiah 44:22. Sunod, ang magtutuo midawat sa efficacious grace. Ingnon na lang natos Bisaya nga grasya nga naay epekto, efficacious grace. Ephesians 1:13. Ang sunod nga irrevocable absolute, ang magtutuo gigarantiyahan og lawas nga binanhaw hangtod. Okay? The believer is guaranteed a resurrection body forever. 1 Corinthians 15:40-54. Mahimong imong basahon ka na sa inyo. Basahan ng Biblia diha. Okay, ang sunod, the believer
is the beneficiary of unlimited atonement. Midawat siya sa why limiting pagpasaylo, pagpapas, pagpanas. 2 Corinthians 5:14 to 15, 2 Corinthians 5:19, 1 Timothy 2:6, 1 Timothy 4:10, Titus 2:11. O ang katapusan nining irrevocable absolute ang magtutuo anaan na siya ay patas nga pribilehiyo o patas nga kahigayunan, has equal privilege and equal opportunity ubos kini sa election o ang predestination. Romans 12:3, Ephesians 3:16 to 19. Now, karon ania ang revocable absolute. Revocable, but pasubot mabawi kining maong absolute. Ug unsa man ni ang magtutuo mapun-an sa Espiritu Santo at the moment of salvation. Yan ang yung higayon nga naluwas siya, Galatia 3:3, siya napunan sa Espiritu Santo. Yan ang higayon nga siya naluwas. Now, kining pagpuno sa Espiritu Santo nga nadawat sa panahon sa kaluwasan, ma-revoke kini. Kano sa man? Sa diha nga magtutuo makasala. This is revoked with the believer's sins. So, unsa man kini ma-recover? Namo na. The feeling of the Holy Spirit is recovered sa diha nga ang magtutuo mo rebound. Iyang isugid ang iyang nabuhat nga mga sala. Diha, iya lang nang isugid, balik na, ma-restore na siya sa, ma-recover na siya sa pagpuno sa Espiritu Santo kaniya. Sumokad to ang katluan og siyam, 39 irrevocable absolutes plus 1 revocable absolute. Kay bawion magyuna sa diha nga kita makabuhat og sala. Mo na nga gikinahanglan gyud nga magmatngon kita kanunay sa atong Kristohanong pagkinabuhi nga dili kita maunsa mabiktima sa mga paagi ni Satanas. Kay kinaluoyan kita kung mahigawas kita sa pagkikambitay sa Dios. Kay magawas sa mga sa atong permanent residence, which is the operational divine dynasphere. Daman nga kining atong gipangtun-an nga mga pulong sa Dios, mao kini ang ingnon ta yardahan o yardstick o kini sundanan sa plano, the blueprint sa plano sa Dios. You see, the Word of God is the yardstick and a blueprint ngadto sa wala na katapusan for eternity. And ingon nga mga Kristohanon, kung ato kining dili ipanumbalingon, but pasabot, if we ignore it, it would be the most ridiculous thing in the world. Why? It's like a person who is trying to fly an airplane. Nga mo, palupad siya kanang aeroplano, panwa niya panumbalinga ang gingon tag rudiments of flying nga gisuwat diha sa libro, bahin ini pagpalupad. Okay? Obviously, that person would be killing some people due to that. So God's Word, ang pulong sa Diyos, has a solution for every problem that every believer encounters in life. Mao ni nga atong gipangtun-an kining mga punto sa doktrina kay anha man nimo makatuni ang mga kasulbaran
In fact, gisangkapan mangita sa Dios nining napulo ka mga paagis pagsulbad sa atong mga suliran, the 10 problem-solving devices. You see? So, mao na nga gikinahanglan ang atong pagpadayon gyud sa pagtuon sa iyang pulong ug nga aron sa ingon niya na mulig-on gini atong pagsalig, paglaom, paghigugma sa Dios. We should always be fully relying on God lang. Siya ra gyud ang atong saligan. In fact, dihay nag-ingon nga mura ba ni og kanang keyword nga dili na nimo makalimtan nga kanang pulong nga frog, F-R-O-G, fully rely on God. Mo na ilang paghubad niya na fully rely on God. Nga musalig lang yun sa Dios. Hingpit na tong pagsalig niya. Kay of course, He is worthy sa atong pag-rely kaniya, pagsalig kaniya. Ug ang Dios, ipaw naman ta sa iyang kinaiya nga dili siya mausab. Sa iyang gugma, sa iyang hustisya, dili na siya mausab. Yan ang iyang mga kinaiya. Unsa may gisulti sa Malakay 3:6 nga nag-ingon, for I am the Lord, I change not na. Di magyud siya mausab. So, kay ano man, Hebrews 13:8 nag-ingon, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Di na siya mausab. Og mao na nga kita gidasig, giawhag nga fully relying on God, og aron kita kanang makabuntog, ta, makaparot sa atong mga kaawayng espirituhanon, we have to wear God's full armor to be victorious in our spiritual battles. Ephesians 6:11 ang gisulti. Put on the full armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. Mga gina. Anhara gid ta maka asdang sa atong espirituhanong mga kaaway. Kung naa kita'y hinagiban o kining hinagiban, the sword of the Spirit, mao ang pulong sa Dios nga atong ginatunan. Now, o kitang mga magtutuo, gikinahanglan nga naa gyud ta sa hustong dapit kanunay, naa sa hustong takna, right time, uban sa atong husto nga pagtagad. Ang pasabot na ko, God, a believer in Christ must be guided by this Operation PTA. Ninomdong ka ba niya? Ako kang gihatagan og some kind of a memory aid. Operation PTA. A believer must be in the right place, P, at the right time, T, with the right attitude, na ay husto tukma nga pagtagad. So you must be at the right place, at the right time, with the right attitude. Now, o gawas pa niya na, kitang mga magtutuo, we are supposed to live in the light of eternity. Nga mao na atong pagkinabuhi dinis kalibutan nga ato nagyong itutok tanan, punting tanan ngadto sa eternidad nga atong pagadangatan. Now, ang gawas pa niya na, we should live every day as if it is our last day on earth. Kung imo kining gamiton sa imong pagbarog ingon nga Kristohanon, it will really propel you your spiritual life nga magapadayon sa pagsibog ngadto sa unahan. You keep advancing in your life. And then, we have to live each day as unto the Lord. We live one day at a time. Now,
So ato naman ning gipanghisgutan ni mga butanga ato gihapon kini sublion diha, usbon balikon na kita god mga Kristohanon, gikinahanglan kita nga mugamit sa mga pulong sa Dios aron sa ingon niya na maka gawas nga makaasdang nata sa atong mga espirituhanong kaaway, kita kanang manduan gyud sa pulong sa Dios nga atong isangyaw ang iyang mayong balita sa kaluwasan. Na unsa man nimo pagsangyaw tuod kun wa kay pulong sa Dios, wa kay mahimo, wa man kay magamit sa imong pagsangyaw. That's why we are right now in this Bible study nato, we are trying to orient ourselves how to express ourselves sa pulong sa Dios nga atong nakatunan. Of course, gikinahanglan lagi nga gikinahanglan nga atong persistent and consistent nga pagtuon sa pulong sa Dios aron sa ingon niya na mahimo na kanang bahin sa atong kalag ug unsa mubungat na ng imong baba kung unsay ana sa sud sa imong hunahuna, mabungat man gyud nimo kay giingon bitaw na sa in English nga out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Naman na. So aron kita makasangyaw agi og sunod sa mando sa Dios diha sa Mark 16:15 o sige sulti diha. And he said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Pasangyawon ta. Lagi akong giingon nimo nga unsa man pagsangyaw nimo kun wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. Kay na may paagi, na ay process na imong agian. You must learn na sa tanan nga mga paagi sa Dios unsaon sa pagsangyaw. Now, kay kita kung mga magtotoo, we are now part, padugay usas mga irrevocable absolutes, mao nga kita bahin na kita sa lawas ni Ginoong Jesucristo. We are already part of the body of Christ, not here on earth. Now, because 1 Corinthians 12:27, now you are Christ's body, and each of you is a member of it. Matag magtutuo sakop ni ining lawas ni Ginoong Jesucristo nga gihulma, gipurma pa dinhi sa kalibutan. So, aron kita balik na ko ang akong pag-emphasize nini, aron kita magmadinaugon sa atong Kristohanong pagkinabuhi in order for us to be winners in this life and in the next. We have to be strong and steadfast. Mone, unsa man nimo pagkalig-on og wa kay padayon sa pagtuon. Unsa man nimo kalig-on kun wa kay pagkamalahutayon, pagkamasigihon, pagkamakugihon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay of course nagaingon kini ang Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Mahimo nimo ang tanan. Pinaagi kang Kristo nga mo'y nagapalig-on kanato. Now, outside of Christ, of course, we are weak. But in Christ, we are strong. Okay? Now, mo ni mga punto nga akong idani mo karon nga, of course, sa imo ng pagsangyaw ngadto sa gawas ngadto mga dili magtutuo, unbelievers. Ang 1 Corinthians 1:18 nagaingon, for the word of the cross is folly to those who are perishing, but to us who are being saved, unsa man kini, it is the power of God. Sige sulti niyang folly.
Kaya ang pulong sa cross, the word of the cross is folly. Ano sabi folly? Binuang ngantos nagakalaglag apan alang kanato kini kita nga being saved mo kini ang gahom sa Dios. So now, of course, you want to become successful, you want to be progressive and be kanang winner, believer. Joshua 1:8 nagaingon. Bahin kini sa success and prosperity. Kay kining success, ang original nga Grigong pulong is sakal. S-A-C-H-A-L, sakal. Ug ang prosperity, ang kalambuan, kauswagan, salah. S-A-L-A-H, salah. Now, of course, success is always connected with God, right? God, you see, is the source of success. In fact, He is the author of winners. Ang Diyos, mao'y mugna og mga mannaog. Now, di ka pa niya na nga tanan ni atong ipangtunan mao ni mga paagi sa Dios. But pasabot, ang plano sa Dios mao ni ang iyang kanang tuyo, iyang pahimangno, mao ni atong gibalik-balik ni mga pulunga, iyang pasidaan, iyang kabubuton, iyang kanang tuyo, sa pa. Iyan ning mga paagi. Protocol ni sa Dios. Unsay meaning of protocol? Paagi. Okay? O ino na to sa atong hiyano kayo nga lingwahe, ang iyang kalaki. Kaya ang Diyos naman siya iyang kalaki. Na mao ning atong gitun-an, paagi kalaki sa Dios. Kaya sa diha nga atong makatunan ug atong tuuhan, mao naman ni atong gamiton sa atong pagkinabuhing Kristiyanon. You see? Noon sa mga imo pagtan-aw og usa ka mananaog, dili ta maghisgot og spiritual realm. Kuan lang sa atong yano ba nga pag kanang define nato og usa ka winner, mananaog. Well, the dictionary defines a winner unsa ang usa ka tawo nga kanang malampuson labi na sa pinagi sa inunta certain endeavor, pagkugi, pagpandimbasog o pagpaningkamot, pinagi sa inunta praiseworthy ability and hard work. So, angayan siyang daygon, katakos o gikugihan sa pag sugakod. Okay? So, ang usa ka victor or winner, especially in games and sports, panglitan, one that wins admiration, pagdaig. Kita na nimo kadtong mga kampiyon sa nagkalalay, mga paugnats kusog, mga kanang pananglitan kining boxing, basketball, unsa pa na kining mga atleta nga mga madinuogon, winners, mga champions. Wa na sila mahimong champion overnight. Wa. They had to go through all kinds of rigorous mga practice, routine, adlaw-adlaw na mo na ginailang buhaton. Mo na kugihan sa kanang mandimbaso, ningkamot, kanang kaya ang ilang tumong yun nga makabot yun ilang goal, an objective. So magkugi sila, sugakod sila, muagi sila mga kanang kahago pag kalaki gyud tanan
ilang kusog, ilang gigamit. You see? Ug ang ilang kanang braso, magkaanam na sila ka lig-on gyud. Mao pod ni ang atong kinabuhing Kristiyanon. Wa tay pagkugi, kun wa tay pagkamasigihon, makugihon, malahutayon, masubayon, ug all those mga pulong, dili ka magkakabot sa imong tumo nga mahimong mananaog. Gusto? Unsa man himo pagkahimong mananaog? You cannot. Di gyud. Pildiro ra gyud ka ang imong dangatan. Ug ana tinuyuan po na si mong buot. Wa man lagi kay paggugi. Wa naman kagani pagpanumbaling. Mao ni ang atong gihatagag empasiya. Ingon nga mga Kristiyanon. Gikinahanglan kinig balik-balikon nga hantod nga mo dot na ginadhiya sa imong alimpatakan, sa imong kalag. Nga ingon nga Kristiyanon, dili ni ingon-ingon. It's not a joke. In fact, God is dead serious to His word. Mao ni atong gitunan. Ang iyang pagkaseryoso gud sa iyang pulong. Unsa magituyo sa pagtuon nato be? Unsa magituyo? Of course, ang tuyo gyud sa Dios mao nga kita mahimo laging kanang madinaugon. You see? Mao nang makakabot na tanya ng tumong nato nga ingon nga mga Kristiyanon, spiritual maturity nga mao ang nga naa natay katakos sa pagkinabuhi. Kasabot ka? Wa man tay katakos sa pagkinabuhi kung wa tay pulong sa Dios. Wala. For all you know, ang imurag yung gamiton, mga tawanon, kalibutanon, mga dautan, mga ngilan, mga kalibutanon lagi. Cosmic, mo na gitawag. Mo na itong igamit din sa itong pagtuon. Cosmic, ika na sa cosmos, diabolikos. Kaya niya magunta sa devil's world, magpuyo. Teritoryo ni Satanas. Yatas taliwa, yun. Doon sa man na ito pagdaog. Niya magalitas teritoryo sa itong kaaway. Espirituhano na. Wa tayo espirituhanong hinagiban. Kanang ikaasdang na pilde. We become casualty in the angelic conflict o bugno nga espirituhanon. Wala tayo igong kusog. We are weak and wa tay strength, wa tay kusog kalig-on gikan sa Dios. Nga kini iya maning sangkap gyud kanatong mga magtotoo. Gyud sa man pagsangkap. Pinagi sa iyang mga pulong nga atong gitun-an that we assimilate. You see, every day we have to kanang do this on a daily basis. Kay lagi ako kang kanunay pangutanaw ngano di ba di ka mo atubang og suliran matagutlo sa atong kinabuhi kanang sulbad tang mga suliran, gusto? Yes. Ang prinsipyo diya nga all of life is problem solving. Ang tanan sa atong kinabuhi. Problem solving. Magsige ta og sulbad. Nang sao man nimo pagsulbad, kuno kay pagtuon sa pulo sa Dios nga ang solusyon niya ng mga sulirana, giandam naman sa Dios, gihatag naman na sa Dios, gi-provide naman na sa Dios nato. Nang sao man nimo pagpahimos niya nagwa kay pagkugis pagtuon sa pulo sa Dios. Mo niya sigihan nato nag-emphasize. Nawa po ko mag-ingon, wa ta mag-ingon nga kinilang pagihang atong Bible study through the YouTube nga ikaw makatuon sa pulo sa Diyos. Nakakadaghan niya mga simbahan niya nga diin ana ang mga pastor magtutudlo nga ana ay gasa sa pagtudlo who have been given the
spiritual gift of teaching. Hindi man tanan makatudlo. Kay kanang gitugahan na gihatagan na kanang katungdanan ang pipila nga naay gasa sa pagtudlo. Gasa, spiritual gift. Dili na iya ha. Dili ni amo ang mga nagatudlo, dili. Iya na sa Dios Espiritu Santo gihatag na sa panahon nga kita naluwas. Kasabot ka. Every believer has been given this spiritual gift. Now, lain-lain, man ko mag-ingon nga, maura na spiritual gift. Sa akong bahin, ang spiritual gift nga gihatag sa Dios kanako, mao ang gift of evangelism. Nga kini mo atong gigamit na karon ning atong Bible study through the YouTube. Kay kita di kay maghisgot lang tas mga kanang pulong sa Dios, mga doktrina, kundili ang mayong balita sa kaluwasan. See, every now and then, magtabok-tabok kita sa paghisgot niini bahin sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel, ug ang Bible doctrine. Kamong mga luwas na kitang mga magtutuon, gikinahanglan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Human ta maluwas unsay mando sa Dios. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Isuwat na diha sa imong kanang imong alimpatakan diha sa imong kalag. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon talagi. Unsaon? Kini nga itong gibuhat. Adlaw-adlaw. Usay ni. Huwag ko mag-iwang kinira. You see? O nang pahimusli. Pangita ha. Maybe you're not trying to look for your right pastor teacher. Walang kagyod kanang inuntawa kamusuway sa pagpangita. You see? O tingali na gani na diha gyud duol nimo baron panwalang ka magtagad. Naimot mo kanang dapit kanimo uy na tarabay Bible study aning simbahan na. Adayon manimog tubag dayo busy ko. Wa ko'y panahon na kamura. Mo na unsaon na nimo pagtubo. You see? Mo ni atong punto atong gidani mo nga mo bitaw nang giingon nga Matthew 7:7 unsay gisulti diha, ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and it will be open unto you. Now, mo nang higugma una to gyud ang pulong sa Dios. Hatagan nato dakong gibugaton, dagkong bili sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Kay unsa? Proverbs 8:17 unsay gisulti? I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Makaplagan man yun mo yung pangitaon. Kung pananlitag mao kini ang imong na kanang nakaplagan kining atong Bible study pinagi sa YouTube, then grasya, ang kuna ng grasya. Dili, watay pagpahambog nini sa pagpasigarbo, wala. Watay atuan nini zero ta. Kini gisangkap sa Dios, tanan. This is all from God's grace. Nga policy niya kini. You see, ang Diyos, paminaw, ang Diyos is in the business of promoting. Ang sabot. Sige siya pang-uswag. That is His business. God is in the business of promoting. He is the only source of promotion. Buot kang muuswag na ma-promoted.
Unsa prinsipyo nga atong gibarugan kanunay niini? Kanang unsa tong prinsipyo nga giingon? The way up is the way down. Balikon ako. The way up is the way down. Buot pasabot. Kung buot kang mukabuot sa itaas, sugod gyud ka sa uno. Pagpaubos. You see? God promotes the humble but demotes the proud. Na naman as Galacia. Kung balikon, God promotes the humble. Iyang uswagon kadtong mga mapaubsanon. Apan iyang ius-us kadtong mga mapahitason. Mao na. Mao lagi ng pangitaa. Diya sa Jeremiah 29:13 kanunay na itong gi-quote kini. You will seek me and find me when you search for me with all your heart. Magpadayon kita ni ugma, magaampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa pakigabitay sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa mga prinsipyo nga mong isgutan nining adlaw. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Among magamit kini sa among adlaw-adlaw padayon sa among spiritual momentum. Salamat sa imong pag-uban kanamo. Bani kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi. Nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.